Oh, diri na punta. Human naman ta sa padagat og mga swimming pool. Diri na punta sa zoo. Hala, zoo? Naay dragon ri, kuya, no? Pataka ra gyud dragon. Oh, way dragon diri uy. Taka man si kuya oy, wala mo guna diri, ang naa diri dinosaur. Otro bukang likiya ka. Wala na dire. Unsa man din na diri be, mga penguin? Tuwara penguin na pod, wala lagi na inyong gipang ingon diri. Ang naa diri kanang mga bird. Ano ba mga unsa pa ganito diri abo? Crocodile. Crocodile. Oh, nay crocodile diri. Snake. Snake pod. Oh, kana. Ops, ops, ops. Kulangan pa na. Uy, naabo diri yung mga kambal ko. Kambal, naa diri kambal, kuya. Ambot lang uy, wa ko kabalo unsa nang gipang ingon ni Bantoy. Uy, ay sig patakag bot-bot og istorya, Bantoy. Nabitaw. Katong. Mamawid ang mugnaon koy. Hilom di anjo, baliktad di kag seeds ha. Mawayon man kay ka. Tama na nabi, manlakaw na ta. Butan tag kukuan diri ba? Nanatag animal sito. Tara, tara. Yawan ni kuya yo. Lah, tanaway lang man ko yo, hip hoppers oh. Wala kuyawa nagbuhok kuya oy, muhongs man. Uy, pagdili mo duwa. Dili mo guna manok. Unsa man ni baby? Pakalaman mo di kuya William oy. Bird man gud na siya, ang pangalan na na Victoria Crown Pigeon. Tanawa ra gud dayang diri oh, di ba murag crown. Wala ko no. Yung gudi ay no hawla di ma'am. Mga bulok. Bantoy, nagsugod na pud ka ha. Hala koy. Kuyawa silang manok koy oy, ilo ang mata. Ay hala oy, hilog di ang mata kuya, napulaw siguro na gabi, nag-inom na pa. Mga Jet City, pataka ra mo, dili na siya manok. Mao na gitawag nga serpent eagle. Oh, sito-sito puning isaw. Mura bag nakaskwela sa una. Tinuod bitaw akong giingon, tanawa basaha. Jesus, bantog ra kabalo ka. Gibasa ram din mo ha. Oh, sige sige, dito na pud tao kay daghan na pud kay mga hayop dito sa unahan. Hala, nanti dinosaur oy. Oh, diri ata oh, diri ta sa mga monkey, pero na ako'y iingon sa inyo ha. Di mo magsaba ha kay mag-receive na sila. Hinaya lang yung tingog ha. Kaan magsaging. Awa koy, daghan kay kambal diri no. Hinaya yung tingog ba nagtama na pud kang tawan na ka. Sorry, sorry, sorry. Oh, sige tara na kay nakita naman mo monkey dito na pud tao basig dagan pag animals dito. Ah, tara. Tara. Bye monkey. Hayop diri oh. Dali mo, dali Ano mo, pa dali. dili oy no. Lord, hilak ang bird. Unsa man to? Hilak siya. Okay ka bird? Unsa away mo? Hilak gidi siya oh. Hala kuya. Kuya tanawa kuya oh, puti na bird oh. Ah, ito na to koy. Tara ta. Medyo. As kag sungang kuan no, langgam. Asa man di mo maklaro. Sige, magagandi para. Oh, ato ha di oh. Tara, tara. Tanawa kuya. Hi, kuya. Kuya, istorya ang bird boy. Hi. Hi. Hindi mo na istorya oy. What's your name? Dili man siya matungan siyang pangalan kuya. Sige naman siya gahilo. No gani no. Awas langgam jo. As kag sungo. Kapay tapay oh. Ala koy, tanawa tong tanaw na bird nila anjo oh. Ato dito ta. Ato do ta kuya, tanaw do na to. Big sungo jo. As kag jo. Hala kuya, wa sa bird oy. Mura man siya pareha sila kanjo. Pareha mo sila color ito. Ayay jo. Mura dag ikaw jo. Tarong da kuya. Bitaw jo, para bitaw mo kulor jo kay pares mo na kaitom. Dili mo da, itakog to mundo aron. Jo. Tunaw pa to jo. Kuya kay jo. As kag tail. Tara, tara. Tara kuya, sunod ta kuya. Oh, Sugli og tail jo. Hala oh. Sumuka ninyo oy. Sige man magsunod-sunod sa mua. Taka-taka ra man ka na. Kamura din nag-entrance diri, apil man pud mi. Ayo pagboto yung magtanaw pod mi. Parehar ba magnaw nga na oh. Hilom dia. Kamo may pareha. Naong liog nimo, parehas kayo. Ako sabot si mo koy. Sige kuya, tara. Ay salamat. Nisibat ra gyud mga Piat City. Jo, alisa Jo. Unsa naman pod? Sumuka jud yung mga bataan ni oy. Dili jo, dili jo. Unsa naman pod? Nami nakitaan dito do, nindot kay na animal. Nindot da asa dapita? Naa dito Jo, tara sabay ta Jo. Sige, sige, tara, tara, tara. Tara sunod sa mo ah. Tanawa dali Jo, tanawa Jo. Tanawa. Ingon ka nga nindot nga animal diri, wala man lagi. Mulat lang, naalalig na diya mo gawas na to. Yati, asa man animals diri? Wala man. Naabot na jo, naabot na jo. Asa man? Wala na sa taas na sa baba. Dragon! Piste nga dragon na pwede pangita. Gusto ka dancing dragon, Jo? Ah, Jo, ah? Hado sa dragon na yung sayaw. Grabe dyan yung mga bataan ni mga pet city do kayo. Kanang jo, pakitpon tayong dinosaur ha. Eh, dinosaur na pod. Ay, sige, kandito ka dyan. Tanawa jo ha. Tanawa, napok ka na kasi mong kabuang. How did ni Kuya mag dinosaur ay? Wow! Ako kuya, oh. Kung paano? Hawa na be. Parehas sa mong ko di kabalo. Pakitaon tabog tiger. Be, pakitaon tamo be. Hawa na. Hawa na, Kuya. Bantag wala tiger ha. Hawa ni tiger ron. Tiger din, ha? Kuy, you know what to do. Of course, Kuya. Nya, ready na mo kitag tiger. Ready na jo. Sige na jo. Sige ha, mag-tiger na ko handa mo da. Yati. Asa mo kung duha? Ano siya sa bird no? Cute lagi ko ayun na. Pero ba, Unsa man? igutom naman ko eh. Gutom na ka. Oo. So manguli na lang ta. Tawagan sila. Tara na, manguli na. Uy, la, manguli na daw. Yati, manguli na daw. Tara na, kay manguli na ta kay maniud to. Ay sa, murag kulang lagi ta. Ah, dai si Anjo. Anak ko na na sasakyanan, Kuya. Sure na? Oh, nanalig ta una na. Unahon jud kani Anjoan niyo. Tara na. Tara. Tara, uli na ta, Kuya. Lulak. Hoy, mga kasiti, ang ko!